Si Judas nagtraidor siya kang Hesus. Bisan tuod usa siya katinun-an ni Hesus. Sulod sa 3 ka tuig. Ang pangutana, luwas ba siya o dili? Mao kini ang ato ang topic karon kay matud pa sa uban, si Judas luwas. Ingon pud ang uban. Dili ta kasiguro kay usab ya siya ka nagtraidor ni Hesus. Ingon pud ang uban, dili siya luwas. So unsa magyud saktong tubag? Si Judas dili siya luwas. Aduna tay tulo ka bersikulo nga magapamatuod nga si Judas dili luwas. Matud pa sa Mateo 26 verse 24, ang anak sa tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tawo. Maayo pa lang untag wala siya mataw. So niini nga bersikulo imong makita igsuon nga matud pa alaot ang tawo. Matud pa dinis maong bersikulo 24, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tawo. So matud pa diri nga alaot ang magbudhi sa anak sa tawo. So kinsa may ipasabot ani? Si Judas ang ipasabot ini igsuon. Ug sa lain pang bersikulo makita nimo sa Juan o John chapter 17 verse 12, nagaingon ang pulong didto, samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala, gawas ni adtong tawo nga gitakda nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan. So adunay gi-mention diri igsuon nga gawas ni adtong tawo nga mawala, nga gitakda nga mawala. So kinsa may gipasabot ani ni Jesus? Siyempre walay lain kun dili si Judas. Sa ato pa si Judas usa sa nawala, o sa English pa son of perdition or lost, na lost ang iyang kinabuhi. Ug karon adto ta sa ikatulo nga bersikulo nga makita sa Lucas 22 bersikulo 3. Matud pa didto, unya misulod Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote nga usa sa 12 katinun-an. So dinhi gi-mention nga si Judas gisudlan siya ni Satanas. So dinhi nimo makita nga ang kinabuhi ni Judas sa sulod wala pay gahari nga Ginoo, wala pay Kristo. Kay kung doon na pay Ginoo sa iyang kinabuhi sa sulod sa iyang kasing-kasing, kung gidawat pa niya gyud mismo ang Ginoo, so dili siya basta-basta nga masudlan ni Satanas. Dinhi ning maong bersikulo imong mabasa nga si Satanas nakasulod ni Judas. So kung si Judas doon na pay Kristo o Ginoo sa iyang kasing-kasing, dili siya masudlan ni Satanas. Ano man, kay ang Dios nga atong ialagaran mas labaw pa man kang Satanas. So kung naghari na niya ang Dios sa iyang kasing-kasing, so dili siya masudlan o demonyo, dili siya masudlan ni Satanas. Kay giingon sa unang Juan 4:4 nga, ang espiritu nga ania kanato mas gamahanan pa sa espiritu sa mga tawo nga iya sa kalibutan. So ang anak sa Dios, kung si Judas doon na pa siya kinabuhing walay katapusan, doon na siya Ginoo sa iyang sulod, so dili siya basta-basta masudlan ni Satanas, apan nasudlan siya. So diha nimo mabasa ug kining maong 3 ka bersikulo nagproiba ni nga si Judas dili siya luwas. Matud pa sa uban nga si Judas nagbasol daw. Yes, tinuod nga si Judas nagbasol, apan ang tinuod wala siya maghinulsol sa iyang kalapasan. Dili tanang nagbasol naghinulsol. So dinhi aning maong 3 ka bersikulo nato makutlo nga si Judas dili luwas. So, unsa may mga lesson nga ato makuha sa kinabuhi ni Judas? Dili basihan nga aktibo ta simbahan luwas ka na. Dili tanang aktibo sa simbahan o sa pagsimba luwas na sila. Pwede kang aktibo sa mga bulaton sa Panginoon apan dili luwas. Ikaduha, kung walay nakita nga kabaguhan diya sa imong kinabuhi, nagpasabot kini nga dili ka luwas. Kay ang mga taong naluwas adunay ebidensya ug nagpakita kini
og kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Si Judas sulod sa 3 ka tuig niyang kuyog-kuyog ni Jesus apan walay kabag-uhan nga nitabo sa iyang kinabuhi. Muna nga dili siya luwas. Daghang salamat sa pagtan-aw ug ang Ginoo magadugang sa imong kaalam. To God be all the glory. God bless us all.